Hey, Hey there, mayong buntag subscribe niya to na my ano? channel. And also press this bell Huwag icon. naman. Sa mga nalaway gusto i-share yung araw adlaw ba sa mga nangutana about sa trabaho ng diri sa Japan. Kami kay among trabaho diri kay kami isip usa ka trainee diri sa Japan. Among trabaho diri kay will be plumber. Trainee plumber ni. Mga tubo. Ako kay namo ron sa kuan. Nagsakay ako sa bako ba. Kuan mo ron diop naman ako ya. Nami diri puyo sa kuan. Nami nagpuyo sa Okiba namo, gibutang mi sa mga amo diri sa Okiba. Okiba nang murag storeroom ba. O warehouse. Diri nakabutang ang mga materyales sa mong mga trabaho. Diri. Dito mo diha mi puyo diha. Diha ubos mga tools. Kini mao na among trabaho kay minani tubo. Kini siya mao na among mga nakuha nga tubo. Gikan sa ilawom kinuha namo na kato mo iilis na mo bag-o. Kay kini tubo karaan ang ilaw man na simento, ilaw man na ilisa na mo bag-o kato ay murag bag-o to siya. Ang ilaw man to plastic, mga plastic. Narimi sa kuan day na sign diri sa Tokyo, narimi sa Tokyo silbi maintenance mi diri ba sa patubig nila o na mga leaking kami mo trabaho ang atong mga daan nila nga tubo amo to pangilisan nya karon ako naon na ako nga kay namay nang tanan ako unsay akong trabaho diri ako lang i-share sad unsay trabaho na ako diri pakit-on tungkol sa mga tubo nga among trabaho. Kini gamay ra ni nga tubo. Kini gamay ra. Napay mga dagko ani. Vertical isura jud. Mari siya. Klase tubo na diri. Ilang tubo diri kay kuan. Dili para sa to ba kana welding. Dari sumpay lah dari. Sumpay lah dia. Dari so dari ini. Kini mga 75 na gagmay ra nito. Yan na 300. Pinaka lisod 100. Ini dari mau nih mga kuan sa mga kita mo nih ari sa Tokyo mga inani dari mga kuan sa mga kung sa kuan na bulb liso ba hindi barubo may sa nihunggo ba ano mga kuhan mga machine, mga pang-cutting dari dagko kayo ini siya mga tawagan ni sa kuhan mga utsuji na mga likonon muliko sila ang tubo may gamiton may mga TG para mga skina kabaw mo diri guys usa sa akong nabiliban diri sa sa ilaha usa yun sa akong nabiliban ilang mga patubig diri kay grabe jud kay ilaha sa maintenance ilahang serbisyo sa patubig diri grabe serbisyo sa patubig ilaha diri kay kanang dili pwede patyon ang kuan sa tubig ba once diri naka magtrabaho may na magsumpay may tubo dili may kinahanglan na mo tauran o temporary nga nani kanang temporary nga tubo para ato mi mukuha og tubo nami mo kuha may tubig para ang linya sa tubig dili mamatay kay ilaha diri grabe kay ilaha diri dili pwede
dili pwede patyo ng supply sa tubig ba. Naam gani mag-connect ni magtumpay ni kuwas tubo wa siguro mga diabtag mga midjap kinahanglan nabalik na namo na-repair na namo na mga leaking nya ilang tubig sa diri limpyo gad pwede ra mainom nindot sa lahat diri nya serbisyo nila diri patubig grabe nindot juga yun mga kuan ba yun ang bil ang serbisyo kita sa kuan nila diri gobyerno patubig dili bitaw para sa tuwa nga way agas diri ilaha wagi kasuway ri way agas diri wasuway na naputlan diri kanang way kuryente diri mao ni ang kuan sa mga area sa mga diri dapit sa mga trabaho gini ko dili pa ni siya gid asang ginba kuan ba ni siya sa ang ipakita niya sa to asa nya baron si nomor mau ni yang kuan ini mau ni gamito mo sa mag-count ni ba yang i-count mo tangan o ganang nani aromi aron ini kung maglinog unsa pa na lagi oras disgrasya mau ni makita mo inana anang trabaho sa namo mga tabon sa ilahang mga kana trabaho na naman ano sa mga sukasi nila ba mga na yung mga trabaho na mo gusto dyan ang trabaho gusto dyan kayo taga adlaw lain usal nyo kang nabiliban rin lahat way kuhan ba way ang serbisyo sa patubig nila nindot juga ayo kanang ang ganang mga karaan nila nga mga sauna karaan nila nga mga kanang tubo kay mga plastic ang binil ba na ipangkaron nag-upgrade sila kay para kuwas linog bilisan mag stainless na katusan nato itong ang ipakita kayo na nga tubo ini kung na mga linog mukuan ko siya musayaw na to siya musayaw ba nam to siya guma sa ilawang ibutang na mga nang mura siya lock ring na murag mo lock ko siya nga posiso sa gamong trabaho usap may magsugod siya day mao ni ang mungguan na mong huwang siya kanin sa diri mo sa Tokyo o diri sa Japan kuan dyan kaya sila sa safety mga koralon sa nanamudaan mga mga gamiton daghan gistanan kini mga nani koral dayon yun nani mao ni mo dukan sa gamiton kaya namay gin ba sa Wino sa Wino dire daghan kay nagtawo murag merkado ba tilisura ano siya yakin ni mo ni ang green gamit pang sa tubo pero mapay ko ana ni kini mga truck diri gamay ra ni naron is kuan ba ito sa kaysya na may ang mga truck dito dump truck mga nani napay daghan na diri gamay ra kay di masodor nya gumana tog coral andam na mga tools ini mga tools na mga kinin truck ay mga tools ni tools usas yung matiliban dari ilang patubig ay kuan yan ang usog ay gagas to kusog ay pressure niya limpyo niya servisyon totoo yun niya inigayon mo na magkahugaw ang tubig kaya kinahanglan adto sa meter dapit
ablihan to siya pagawso ng tubig, paggawas ang hugaw para inigbalik nga kinala limpyo siya musudid sa balay-balay. Inana ilaha diri servisyo to ilang mga tubo diri nakalubong jud na standard nga mga sukod kung unsay sukod nga mga stainless na just mga kuan 6 meters na siya standard mga 1 meter ka pin mo ni ay kung man mo nagkakuan kung man magtao na tapunan na sa dinamo na pong karsadaon ngay sunod na sa adlaw balikon sa na para final na sa niya karsada diri kay mga nagapon diri ang mga gamit sa mga inani mga tools mga siya kauban siya nagtrabaho na bansang na siya dia naggan siya lisod siya mong trabaho pero naanad naman sa muda karon tindig no mailing nga may lamila agad bugnaw ang sana kami sa trabaho naarang dere mahal naman trabaho plumber mo dere cleaning plumber so guys mahal na guys o sa sunod na so video na sa guys Hey there. subscribe na lang Subscribe to my guys channel. And also press this bell icon.